CCDRRMO alerto sa kanunay nga pag-uwan nga nasinati sa syudad. Lunes na ang deadline sa paglimpyo sa dakbayan sa Sugbo. Pre-qualifying national meet sa palarong pambansa sunod simana na. Shipping company musuporta sa kabaghuan sa Doña Pepang Cemetery. Kapin sa usa ka gatos katikasan nga timbangan na bolilyaso. Gikan sa awanan sa Cebu City News and Information, aliya sila si Jinky Rosin o Ramil Ayuman. May buntag ang Cebu City News and Information matod kaninyo sa mga balita nga nahipo sa PIO News Team ng adlawng Sabado, Hunyo 10, 2023. Ako si Ramil Ayuman. Mga kalambuan sa dakbayan sa Sugbo nyo ng Masayran. Ako si Jinky Rosin. Alerto 24 oras sa mga sakop sa CCDRRMO sa posibilidad na dunay mga pagdahili sa yuta nunot sa nagpadayong pag-uwan-uwan nga nasinati sa dakbayan sa Sugbo. 30 ka mga barangay sa bukirang bahin gikonsiderar nga landslide prone sa mga buwatan. Ano ang kaning report ni Nova Yanson? Karon nga nagsugod na ang rainy season kung panahon sa ting-ulan, ang buhatan sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office kung CCDRRMO huwag kumpiyansa sa posibilidad nga adunay matigayon nga landslide sa syudad labi na sa mga bukirang barangay. Himbag ulang, adunay bahin sa yuta sa barangay Tagbao ang midahili gumikan sa kusog nga uwan. Maayo na lang kay walay naapektuhan sa maong hitabo ug luwas ra ang mga mulupyo. Matod ni Harold Alcuntin, ang pangu sa CCDRRMO, pipila sa mga laka nga ilang gibuhat aron paspas ang ilang pagresponde, mao ang pagbutang og mga responders nga mag-monitor sa kada barangay dinhi sa syudad sa Sugbo. Tungod sa tuang rainy season nga gideclare sa tuang pag-asa, also ang atong habagat no, nanatay mga sigig uwan-uwan. So atong last week natay na reported nga landslide no sa sitio Tabok, Pitos ug katong sa Guba. Atong gi-kuan gikandakan og risk assessment unya atong gi-evacuate ang atoang katong na apektado no ang sa Pitos duha ka balay ang usa sa Guba usa. So naa siya dapin sa slope kayong kuan kanang area, that's why tungod sa security ng yuta sige siya kuan nihulpa siya, so ato gid silang gipa-evacuate. Base sa datos sa Disaster Office sa syudad, adunay 30 ka buok barangay sa bukirang bahin ang gikonsiderar nga landslide prone, diin 15 niini mao isagad mahitabuan sa landslide nga naglakip sa barangay Busay, Malubog, Binaliw, Pitos ug Guba. Tungod ni ini, adunay gibutang nga napulo ka responder sa mga barangay sa bukirang bahin sa syudad nga mohatag og weather updates ug situationer sa ilang mga lugar. Isip kabahin sa disaster preparedness, adunay 3 ka ambulansya ang naka-standby sa area subay sa mando ni Mayor Michael Rama nga siguruhong luwas ang mga residente ug walay makalas nga kinabuhi tungod sa pagpabaya. Of course diri sa ato sa risk reduction na naman tay preposition ng resources nato no from north, south unya bukid. Na in fact ang sa bukid natay 3 ambulance dito naka-station. Diri sa ato sa syudad naman tay around mga 12 ambulance na nakao sa north, south atong gipang katag-katag na gikan sa Bulacau, gikan sa Inayawan at Paingon Justisa, Labangon, na diri sa Pagdos, Norte, Mabulo, inayan. So ato na siyang position good nga ana gyud na sila mag-station kay anytime din naa gyud mga medical emergency or emergency dali ra sila ka response na. Gipahayag ni Alcuntin nga kung aduna man gani advisory gikan sa pag-asa nga adunay moderate to heavy rain, iya dayon ipa-deploy ang ilang mga responders aron magrekurida og mususi sa mga balay nga duol sa danger zones. Nasayran nga tibuok syudad, adunay 800 ka mga responders nga gitrain mismo sa ilang buhatan. Hugot sab ang pakig-alayon sa CCDRRMO sa buhatan sa Mines and Geosciences Bureau alang sa updated nga geohazard maps ug assessment report. Ako lang awhag nga magmatngon ta permanente no sa masagingon ni Mayor nga always ta ready, prepared ta sa ato ang community, prepared ta sa ato mga kabalayan. Anytime sa ato ang kuan na natay mga emergency, tawag lang sa atong command control center no 262-1424 or dial 166. Pwede na mo response anytime of the day. Giawhag sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office ang mga lumulupyo doon sa landslide prone areas na magmatngon good permi mag-monitor sa local TV and radio stations labi na sa social media sama sa Facebook aron updated kanunay sa kayumtang sa panahon.
Mamahimo sab sila makabisita sa Facebook page sa Pag-asa o sa CCDRRMO alang sa mga advisories. Kini ang balita, Nova Yanson, Cebu City News. Sa laing bahin karong adlaw nga Lunes na atol sa Independence Day ang deadline nga gitagana ni Mayor Michael Rama aron limpyuhon ang syudad sa Sugbo gikan sa mga basura, vandalismo ug mga street dwellers. Karon atong kumustahon ang mga buhatan nga gitahasan niini sa report ni Maria Charis Baino Pineda. 24 oras ang gihimong operasyon sa mga buhatan sa DPS ug Anti-Mendicancy Board aron apson ang June 12 deadline nga gitagana sa kanila ni Mayor Mike L. Rama. Ang hepe sa Department of Public Services kon DPS nga si John Paul Hilasque miingon nga tukmang paningkamot ang gihimo sa iyang buhatan aron makulikta ang tanang basura sa syudad pinaagi sa tabang sa matag barangay. Nakigsabot si Hilasque sa mga barangay officials nga himuan ng gabi ang koleksyon sa mga basura diin mamahimong mopagawas sa ilang mga basura ang lumulupyo gikan sa alas 9 hangtod alas 11 sa gabi. Dili na pwedeng dili makaya, sir. Amo dyan ang kayano namo sa mong DPS. Kay mao man na among trabaho, mao na anong mandato namo kay ugmo. Ingon ta nga dili kaya, mahugra sa dugwala kay kwenta. So kana sir, ginabuhat namo sa among tibok departamento sa among kakulangon sa among trucks, tanang diskarte nga pwedeng buhaton namo sir, among gibuhat. Asking the public, mohangi mi sa public nga to be with us in this cause. Labi na sa barangay level. Sa bahin sa buhatan sa Anti-Mendicancy Board, gipasabot ni Dr. Lucille Mercado nga naminusan na ang mga tawo nga nangatog sa sidewalk ug nang limos sa kadalanan. Apan di siya kapasalig nga mahurot nila kini og rescue sa di pang adlaw nga Lunes tungod kay sila ra ang bantayan sa mga street dwellers ug mamalik ra sab sila sa maong lugar. Iya hinuon giklaro nga achievable ang maong hagits kaniya sa mayor apan di lang sila magdali og sulbad bisan pa og 24 oras ang ilang operasyon. Mingon gyud ko kaya pero kan lang gyud kaayo tanan nga mga tiwasunon og trabaho ba. Gitinaw ni City Administrator Attorney Colin N. Rosell nga gibuhat kini sa mayor agi og pagdeklarar nga gawas nun ang syudad gikan sa mga problema nga giatubang sa iyang administrasyon subay sa Independence Day celebration. Sa tanan nga naminaw, giawhag kita tanan sa pagtampo ug pagtabang para mahimong gawas nun. Gubat sa basura, di man ni gobyerno lang, including the household. Again, we go back to the responsibility of the household. Giawhag sa mga hepe sa DPS ug Anti-Mendicancy Board ang katawhan nga mo kooperar aron hingpit nga makabot ang pangandoy sa mayor nga malimpyo ang syudad gikan sa mga street dwellers ug mga basurahan. Ilang gipasalig nga posible kini mahitabo pinaagi sa tabang sa publiko ug hugot nga suporta sa lokal nga panggamhanan. Kini ang balita. Maria Charis Baino Pineda, Cebu City News. 100% nga andam na ang syudad sa Sugbo sa pag-host sa Pre-National Qualifying Meet Cluster 3 nga kabahin sa Palarong Pambansa 2024. Gilauman nga usa ka libo ka mga athletes, officials ug coaches gikan sa Region 6, 7 ug 8 ug 9 ang gilauman mo tambong sa dakong kalihukan dinhi sa syudad sa Sugbo. Ani kining report ni May Manuel. Sunod simana, Hunyo 14, buksan dinhi sa syudad sa Sugbo ang Pre-National Qualifying Meet nga tambungan sa usa ka libo ka mga partisipante langkuban sa mga atleta, coaches ug officials nga magikan sa Region 6 Western Visayas, Region 7 Central Visayas, Region 8 Eastern Visayas ug Region 9 ang Zamboanga Peninsula. Tungod niini hugot ang pagpangandam nga gihimo sa lokal nga panggamhanan pinaagi sa local school board. Inabagan sa DepEd Cebu City Division ug Regional Office lakip na ang Cebu City Sports Commission kon CCSC. Giingong kapin duha ka buwan ang gihimong preparasyon sa nagkadaiyang komitiba nga giumol alang sa kalampusan sa maong aktibidad. Gipasabot ni Mr. John Pahes, chairman sa Cebu City Sports Commission, gihimo ang pre-national qualifying meet aron maminusan ang adlaw sa event labaw na ang galastuhan niini. So first time ever ni in the 75-year history of the Palaro that this is being done, but the main purpose is to lessen the total number. Usually magud mo abot nig 10,000, 12,000 athletes that will go to the National Palaro.
So they want to reduce that number for now. Ang syudad sa Sugbo pinaagi sa local school board sa pangulo ni Ayan Hasamal na niguro nga maatiman og luwas ang mga bisita busa gimando niya ang pagpahimutang og ambulances, fire trucks, generator sets ug mga bus sa tanang eskwelahan dinhi pahimutang ang mga partisipante. Mando ni Mayor Michael Rama sa LSB, siguruhon nga matubag ang mga panginahanglan sa Cebu City athletes labi na sa mga nagikan sa ubang rehiyon sakop sa Cluster 3. Gani og atong hinumduman kita gahimo ta og mga gitawag na to portable nga bathroom sa mga bata. Naghimo pud ta og kanang gitawag na to og portable kitchen para malutuanan sa tanang regions. This is region 6, 7, 8 and 9. This is 4 regions. Then ato sa gipangandaman nga in every billeting schools na agi tagibutang nga mga sakitan. Sa bahin sa DepEd Cebu City Division, ilang giklaro nga kondisyon na ang tanang atleta sa syudad. Gani hugot na ang ilang pagbansay-bansay aron makuha gihapon sa Cebu City Niños ang kadaugan sama sa ilang naangkon sa milabay nga Siveraa sa syudad sa Karkar. We are very much prepared. No, if we will rate it from 1 to 10, it's 10.5 prepared for the pre-qualifying meet. And then we can always say that together we can make great things happen. Ang mga atleta gitakdang magtigi sa 7 ka team sports events nga langkuban sa baseball, basketball, futsal, sepak takraw, football, softball ug volleyball. Nasayran nga ang top 2 winners matag event maoy moduwa sa palarong pambansa 2023. Kini ang balita, May Manuel, Cebu City News. Mipadayag sa iyang dakong suporta ang tag-iya sa shipping company nga Light Ferries sa lokal nga pangagamhanan sa programa niini pagpanindot sa samang sa Doña Pepang aron himon kining usa ka Heritage Park. Ang negosyante nga si Lucio Lim Jr. tag-iya sa Light Ferries mo'y unang misanong nga musuporta sa pagpanindot sa Doña Pepang Cemetery. Si Lim usa lang sa 12 ka mga private stakeholders nga mipadayag sa ilang suporta sa programa sa mayor atol sa malampuso nila nga paghinabi alang sa usa ka private-public partnership. Wa na hinon gibutyag sa negosyante kung pila ang iyang ibubo nga puhunan apan mapasalamaton kini sa inisyatiba sa mayor. Gawas ni Lim, andam sab nga mosuporta ang Robinson's Galleria, SM City guban pang mga negosyante palibot sa Doña Pepang Cemetery. Formal nga gibuksan sa lokal nga pagagamhanan sa Dakbayan sa Sugbo ang Pride Month. Dungan sa pasalig sa suporta sa gobyerno sa LGBTQ+ nga mga Subuanon. Atol sa flag raising ceremony, gipadayag ni Mayor Mike Rama ang iyang pagpaliyo sa tanang programa o proyekto sa LGBTQ tungod kay nasayod siya nga kay balo mo barog sa katilingban ang maong grupo. Tod sa mayor nga dako iyang pagpanggas o respeto sa LGBT community, busa giawhag niya ang katawhan nga respetuhan sila. Kahinumduman nga gipermahan ni Mayor Mike Rama sa miaging tuig ang City Ordinance Number 2660 nga nagprotehar sa mga sakop sa LGBTQ sa siyudad sa Sugbo. Kikibaw ko ni mga LGBT kauban kuyog pa, dili kay kuyog, dili kauban nga dili kuyog, kay mubarog ni sila, mubarog yun na sila. What's up mga kasugbo? Panahon na sad sa ting-ulan o karon ihatod na ko kaninyo ang mga helpful tips nga pwede ninyo buhaton aron makalikay nga maapektuhan sa landslide o kung pagdahili sa yuta. Kung magsugod na ang pagbundak sa kusog nga ulan, number 1, know the warning signs. Tan-awa ang pagdagayday sa tubig gikan sa bukid. Kung ang tubig doon na naisagol nga lapok, dali og palayo sa area. Number 2, listen attentively to surroundings. Paminawa ang tingog sa mga kahoy, mga bato nga nangaligid ug ang kusog nga tubig gikan sa bukid. Number 3, evacuate immediately. Bakwit dayon kung nakasinati og grabing kusog nga uwan. Number 4, be careful when driving. Magbinantayon sa dalan gikan sa mga nakababag nga mga bato. Number 5, seek shelter. Posibleng matigayon ang pagbaha busa pangita dayon og mas taas nga lugar alang sa inyong kaluwasan. Number 6, call emergency hotline numbers. Tawag dayon sa mga emergency hotline number kung kinahanglan adunay i-rescue og tabangan.
Kining bahina gihatod kaninyo sa Public Information Office. Kini si Kuya Alex, always remember, the best way is the safe way. Nagmalampuson ang gipaygayon nga second quarter national simultaneous earthquake drill nga gipasiugda sa Cebu City Disaster Office. Mga empleyado sa Cebu City Hall mipakita sa sakto ug angayang buhaton sa gayon nga moigo ang linog sa syudad. Iatod ni Santino Bunachita ang kompletong report. Perform duck cover and hold. Everyone perform duck cover and hold. Duck cover and hold, duck cover and hold. Eksakto alas 9 sa buntag ni adong adlang Huwebes, Hunyo 8, milanog ang kusog nga siren gawa sa Cebu City Hall. Dali-dali nga gibuhat sa mga empleyado sa kagamhanan sa dakbayan ang duck, cover and hold sa ilang nakadaiyang mga opisina. Ang uban nanago ilawom sa mga lamisa samtang gitabunan ilang mga ulo gamit ang ilang mga kamot. Human niini, tagsa-tagsa silang nanggawas sa building sa hapsay nga pamaagi ug nagtapok sa designated evacuation area sa hawanan sa Plaza Sugbo at tubangan sa City Hall. Kini pipila lang sa mga eksena sa gipahigayong second quarter nationwide simultaneous earthquake drill nga gisalmutan sa mga empleyado sa Cebu City Government. Matod ni Harold Alcontin, ang pangu sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office, malipayon sila tungod kay aktibong ni partisipar ug ni kooperar ang mga nakadaiyang departamento ug opisina sa city government sa maong kalihukan. With that, no, in behalf sa among office, with Mayor Mike Rama, ato ang mayor nga gabi kayo ka-supportive sa among office, no. Thank you very much, sir. Of course, atong SP, headed by Honorable Alvin Garcia. Sir, thank you kayo. Unya sa tanan nga department heads headed by our attorney Colin Losel. Thank you kay sir, attorney. And then the rest of the employee nako, thank you sa atong support, no, na tanan kompleto mi. Of course ato ang Bureau of Fire, PNP and other agencies nga ni support ani nga INSED. With that, no, thank you very much and good morning. Let's go back to work. Human nakagawas ang mga empleyado, mipahigayon og rapid damage assessment needs analysis kun ardana ang usa ka team nga gilangkuban og mga opisyales sa CCDR-RMO, Department of Engineering and Public Works ug Office of the Building Official. Ang maong team mao'y may inspeksyon sa structural integrity sa executive ug legislative building sa City Hall isip parte sa earthquake drill. Aduna usab mga simulations sama sa pagrescue og mga natanggong ug mga naangol nga mga empleyado. Nahinabi sa PIO News Team ang pipila ka mga empleyado nga nisalmot sa maong kalihukan ug sila mipadayag sa ilang pagsuporta niini tungod kay importante gyud kini. Importante ni siyang drill kay mahog magkuno siya awareness sa katawhan. So importante itong tulo ka buok duck, cover and hold. So dapat i-implement gyud to every time may disaster like earthquake. So mo ni siya akong na-observe lang gyud sa tanan during sa whole duration sa drill. So importante ni siya nga himuon gyud kay lagi para ang mga trabahante ma-aware nya dili lang ang mga trabahante apil la usab ang ato ang mga kanang customer, no, sa city nga din ma-aware sa sila dili pwede nga trabahante ra mo evacuate kun dili apil sa sila, no, kay do naman go nasuod na sila unya wa sila sa kahibaw unsa ni nahitabo. So mo na nga dapat seryosohon ang maong drill. Miangkon ang CCDR-RMO nga aduna pay angay i-improve sa umaabot pang mga earthquake drill sa syudad. Ila karong gistudyuhan ang posibilidad nga himuong unannounce ang sunod nga drill aron makita gyud ang mga nakatunan sa mga empleyado sa saktong buhaton kung adunay linog. From 1 to 10, siguro I give sa ato ang drill mga 7, no. Kasi dati parang hindi pa nila masyadong maano yung ma-execute nila yung pag-evacuate at saka yung pag-cover. Ngayon, nakita natin paglabas nila nagka-cover din sila sa ulo nila. So, big sabihin nakukuha na nila unti-unti yung ano natin yung execution ng Ang National Simultaneous Earthquake Drill usa ka mandato ubos sa memorandum nga giluwatan sa National Disaster Risk Reduction and Management Council ug sa Office of Civil Defense. Tinguha sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office nga kanunay andam ang mga empleyado sa kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo sa panahon nga adunay katalagman sama sa linog. Maong ilang gisiguro nga makasalmot gyud ang syudad sa ipahigayon nga National Simultaneous Earthquake Drill matag quarter sa tuig. Kini ang balita, Santino Bunachita, Cebu City News. Mukabat sa usa ka gatos ka mga tikasan nga timbangan ang nasakmit sa Market Operation Division sudlang sa 8 ka adlaw.
ang Operation Timbangan gihingusgan karon sa gobyerno aron mapanalipdan ang interes sa mga konsumidor nga mo'y sagad mabiktima diya sa mga kamerkaduhan. Si Texar Kana sa dugang detalye. Nipahigayon ding bag-ulang ang Market Office Division og surprise inspection sa mga merkado sa Dakbayan. Kinisubay sa memorandum nga gi-issue sa ilang hepe nga si Robert Barquilla nga inspeksyonon ang mga timbangan sa mga merkado kung dili ba kini mga depektibo o wala makalibrate aron masiguro nga sakto ang mabayran sa atong mga konsumante ug malikayan ang pagpanikas. Regarding sa tong operation timbangan, actually idea gyud na ni Mayor Mike Rama nga sa atong merkado dapat atong konsumidor mo'y atong champion. So as market operation head ato nang gipaniguro nga kanang mga timbangan diha karon naa sa carbon or ubang public market nato diri sa siyudad sa Sugbo, ato gyud nang i-check nga sa pagtimbang sa ilang gipamalit sa atong mga konsumidor sakto gyud ang ihang timbang, dili makulangan o dili maalkansi ang atong katawhan. Niadto lang Mayo 30, 2023, gisugdan ang Operation Timbangan ug human ang 8 ka adlaw nga pagsuroy sa enforcement team sa MOD. Mukabat na sa kapin usa ka gatos ka weighing scale ang ilang nakumpiskar ug ang tag-iya ni ini nga mamultahan gyud tungod sa sobra nga timbang. Ubay-ubay na pud ang atong nadakpan, atong napamultahan ug ang uban gyud atong gi-embargo. Panalitan ang atong timbangan ni diferensya lang og gamay mga 50 grams. Pasayloon na nato nya pamultahon nato og 500. Nya katong mga dagko na gyud mga 150 to 200 grams ato na gyud na siyang i-confiscate. Dili na gyud na nato ibalik. Matag adlaw mukabat sa 20 ka mga tao ang ilang maisyuhan og citation ticket sa mga merkado, labi na diha sa carbon market. Mismong mga inspektor mo testing sa timbangan aron masusi nila o giliso ba kini sa tag-iya. Hangyo ni Barquilla sa mga vendors nga dili lisuon ang mga timbangan aron dili maalkansi at mga konsumante nga mamalit sa merkado ug kung mahimo irehistro gayud kini. Kahinumduman nga naumol ang kanunay nga pag-inspeksyon sa kamerkaduhan tungod sa mga reklamo sa pipila ka konsumidor nga giingong natikasan sila sa pipila ka mga tindera. Tungod ni ini, padayon nga monitoron sa Market Office Division ang mga stalls nga adunay weighing scale. Saad ni Barquilla, iyang siguruhon nga magpabiling limpyo ug hapsay ang mga merkado sa syudad sa Sugbo. Lakip na ang pagmonitor sa mga palaliton nga dili overpriced subay sa damgo ni Mayor Mike nga makasinati ang mga Sugboanon ug usa ka world-class market. Kini ang balita, Texar Kana, Cebu City News. Di mo menos sa 45 ka mga istruktura ang gipangguba sa probe team niadtong adlaw nga Miyerkules subay sa nagpadayon nila nga clearing operation, paghawan sa mga dalan gikan sa mga istruktura nga milapas sa sidewalk. Ang mga operasyon gipahigayon sa 3 ka mga lugar sudlang sa usa ka adlaw. Ani ang report ni Ray Pasaporte. Natigayon ning bag-o lang ang 3 ka simultaneous clearing operations sa syudad, kung diin 45 ka mga istruktura, 44 niini mga panimay ug usa lang ang tindahan ang gipangguba sa probe. Ang maong clearing operations sa pagpanguna ni retired General Anderson Kumar gipahigayon aron limpyuhan ang mga dalan gikan sa mga istruktura nga milapas na sa karsada. Dinhi sa dalan F. Ramos Extension sa Barangay Kugon Ramos, 11 ka mga panimay ang giguba sa probe team. Apan ang operation in charge sa probe niingon sa 11 ka pamilya, siyam niini ang nahatagan og relocation site samtang ang nahabiling 2 ka pamilya wala makapasar kay ang ilang pwesto giingong gipaabangan og lain dinhi. Sa miaging semana, voluntaryong gipangguba sa mga mismong tag-iya ang ilang istruktura ug gitiwas na lang kini sa probe. Dugay na gid ni sila nakapahimuhos gyud ani kay klaro man jud kayo karsada jud. Naibaw-an nako is naa ni complain gyud sa owner ni building. Doktora man to akong naibaw-an. Ang maong dalan lahos na ngadto sa Dan Capitol site. Apan makita nga nasirado na gumikan kay dunay balay nga gitukod. So na jud ni tendency nga maablihan sa diha para magamit jud ning karsada ha.
Sa Barangay Luriga, San Miguel, 43 ka panimay nga nahimutang kilid sa sapa ang gipangguba sab sa prob. Ang mga tag-iya niini apil sa 59 ka pamilya nga nakabenepisyo sa medium rise building kon MRB kung diin niadtong Mayo 28 lang gipahigayon ang ceremonial turnover sa mga units ngadto sa 86 ka beneficiaries tali sa Cebu City Government nga gipasiugdahan ni Mayor Mike Rama, Vice Mayor Raymond Alvin Garcia, si Buland Master nga maoy developer ug ang Department for the Welfare of the Urban Poor kundiwop. Ang maong mga pamilya mo'y apektado sa pagtuman sa gobyerno sa 3 metros nga esment sanglit naaman sila nagpuyo kilid sa sapa. Gipasabot ni Jenny Dave Marisi, ang satellite officer sa Luriga, San Miguel, kasamtangan ng gisugdan og trabaho ang sapa alang sa pagpadako ug pagpalawom niini apan dili makapadayon og trabaho ang kontraktor kung magpabilin pa dinhi ang mga balay nga dili maguba. Pagod sila pero gamay na lang nga part gani. Pero ato asa na sila ipagitaan og lugar sad kung asa sila ma-relocate sad if ever padakan magud ang sapa to 10 meters. Magbase ta sa sapa kung pila ang kadakon sa sapa. Nahinabi sa news team si Ronald Supilanas nga usa ka tanod sa Barangay Luriga ug usa sa 43 ka pamilya nga nagpuyo dinhi nga nakabenepisyo sa MRB. Iyang gibalikan ang iyang 2 andanas nga balay aron sa pagpanguha paugdugang magamit nila. Dako iyang pasalamat sa lokal nga pangagamhanan ubos sa pagdumala ni Mayor Mike Rama ug Vice Mayor Garcia nga usa siya sa nakabenepisyo sa MRB. Ikatulo na kining balay sa Samang Luna sanglit kaduha na kahigayon nga naigo sila sa sunog ug naapil iyang balay. Sukad sa iyang pagpuyo dinhi niadtong 1988. Apan taliwa niini. Duna gyud siya gikahadlukan. Sukad pa kaniadto ug kini mao ang tubig baha. Wala ko mahinungod ani sir, pasalamat ko sa mayor ug sa Ginoo nga gibalhin mi ag maayong pagpuyo. Og sa akong mga anak wala na ilaing kakuanan kay baha may akong kakuanan diri sa Balacan. Ang ikatulong clearing operation sa probe dinhi sa Dalan Orhelio sa Barangay Sambag 1 kung diin usa ka tindahan ang ilang giguba nga nilapas na sa sidewalk. Matod sa team leader sa probe, ang tag-iya mismo sa istruktura dunay pagtugot nga kinigubon. So ang tag-iya sa balay nitandong siya nga karon mo pulis sukot siya nga gubon na mo lang niya mi karon. Ang amo lang ang musugot lang ang tag-iya sa balay mo nang wari mi. Pero kung dili mo sugot, dili sa mo kuba. Gipahibalo sa pangu sa probe Anderson Kumar nga wa sila mapakyas sa paghatag og notice ngadto sa mga maepektuhan tungod kay mando sa mayor kaniya iagi sa saktong proseso ang tanang clearing operation sa Dakbayan. Kini ang balita. Ray Pasaporte, Cebu City News. Gikitakdang musalmot sa ika-125 nga kasumaran sa Independence Day ang siyudad sa Sugbo din daghang mga aktibidades ang naka-line up aron pagsiguro sa kalampusan nini. Alas 5 pa lang sa buntag sa adlawng Lunes, Hunyo 12 pahigayon ang Santos nga Misa diya sa Capitol Facade. Sugdan kini sa traditional nga civic military parade gikan sa Escario, Gorolde Avenue, General Maximum, Imos MG Cuenco, Legazpi Street, hantod na sa Plaza Independencia. Ang highlight sa aktibidad, ang Tambulista Lanog 2023 o ang Barangayan sa Sugbo 2023 Street Dancing din napulo ka mga barangays ang gikatagtang musalmot. Usa ka gatos ka libo ka pesos ang nagpaabot nga gante sa first winner sa maong pa-contest. Nagtinguha karon ang local school board nga matudloan ang mga tinunan sa matag eskwelahan sa siyudad sa Sugbo sa sakto nga pagpananom, agi og pag-edukar kanila sa importansya sa pagbaton og vegetable garden. Gisugdan sa local school board sa pagpanguna sa ilang hepe nga si Ayan Hasamal ang backyard gardening sa bakante nila nga luna diha sa Imos Avenue. Isip kabahin silang programa nga school greening and gardening. Makita sa ilang garden ang nagkadiya nga klase sa utanon sama sa petchay, sili, talong, kangkong, kamunggay ug daghan pa. Mga sakop sa greening and gardening team sa LSB mo'y naninguha nga maplastar nila og tanom ang tanang variety sa mga utanon.
Napuslan sab nila ang mga guba nga ligid sa sakyanan isip luyunganan sa tanom sama sa tanglad o guban pa. Aduna sab sila'y tower garden nga gimontar likod sa LSB building samtang aduna sab sila'y gipaturok nga saging, bayabas o kapayas. Matod ni Ayan Hasamal, tinguha gayud sa LSB, ubos sa mando ni Mayor Michael Rama nga katudluan ng mga magtutudlo og mga tinunan sa saktong gardening aron batukan ang kagutom sa tagsa-tagsa ka mga panimalay. Ang LSB pinagi sa tabang silang agriculturist na si Giovanni Romarate maningkamot nga mahatud ang uang programa sa tanang eskwelahan sa syudad sa Sugbo. Sa pagkakaroon, bugtong Zapatera o Tejero Elementary School pa lang ang nag-implementar niini. Basta atong gusto gyud gubat sa kagutom para kita tanan dili magutman. Og usapan niya na atong mga kabataan makat-on gyud og pananom. Kay kung dili nato sugdan karon sama sa gisulti ni Mayor Mike kanus aman. Og dili pud kita ang musugod karon kinsa man. IDI This weekend, gusto ba ninyo mag-unwind? Recharge human sa exhausting work week? Well, ipamper ninyo ang inyong kaugalingon alang sa Osaka rejuvenating weekend staycation diya sa Barangay Babag. Unsa man kining atraksyon atong sayran sa report ni Mark Kosep. Tranquility is hard to find when you're living in the city. Karon, you no longer need to travel far because naara kini dinhi sa syudad sa Sugbo. Asa man kini, kuyugi ko og atong bisitahon ang Soul Sierra. Tara! Hi! Welcome to Soul Sierra mga kasugbo. Ang Soul Sierra, usa ka nindot nga property sa Barangay Babag 1 nga nahimutang sa Dakbayan sa Sugbo. Ang maong lugar nabantog sa mga wellness packages and programs, healthy eats, and more. Owned by the family of ex-PBB housemate Divine Smith, ang property adunay tulo ka main features: a mansion, a garden, and a restaurant. The mansion is a multi-structure built at the heart of the property. Nindot kini para sa mag-overnight stay uban ang barkada, imong workmates o ang imong pamilya. Nindot sab kini for team buildings kay spacious kaayo ang lugar ug naasab sila'y pool nga perfect kaayo liguan tungod sa bugnaw nga tubig niini. Welcome to Soul Sierra. This is an 11-hectare property and we have the garden with a restaurant. So for those interested parties, just contact us through our FB page, Soul Sierra. Thank you. The garden at Soul Sierra is unlike any other. It spans 11 hectares ug nagsubay sa kinatasan nga bahin diin nahimutang ang property. Ang tamnanan naglangkob sab sa laing-laing mga matang sa ornamental sama sa buwak, herbs, shrubs, succulents, and more. Another interesting thing about the garden is that it was built around the natural elements found on site. So, instead of getting rid of the natural rock formations in the area, the team behind Soul Sierra was able to work around it, which resulted to the breathtaking view sa maong lugar. And because how vast and complex the garden is, it naturally becomes an excellent spot for reflection, introspection, and soul searching. Kung kamogi gutom na, worry no more kay ilang restaurant offers a variety of food that's both healthy and delicious. Nindot sab mukhaon didto kay maklaro nimo ang view sa syudad. O diba? Dining with a view. If you plan to visit Soul Sierra, it's quite easy to locate it. From Temple of Leia, just continue driving straight for about 10 minutes until you see the main entrance. It can be easily found via Google Maps too. So there you have it mga kasugbo mo, kini ang Soul Sierra nga nahimutang dinhi sa Barangay Babag 1. Kuyugi ko kanunay sa pagdiskubre sa Sugbo aron kita makaingon IDI nading ani sa Sugbo. This is Mark. Back to you, Jinky and Ramil. Sa dili pa hingpit manamilit, belated happy birthday sa atong veteranong cameraman Gadi Castro. Happy birthday last June 4. Yes. Mga And, 37
Murag 40 pa yung edad. 40 na. And also, Happy birthday, pre. congratulations po sa atong active nga reporter, writer nga si Nova Yanson siyang pagpasar sa Civil Service Exam. Congratulations. Congratulations. Ang mga kato naglangkob sa atong mga balita nga nahipo sa Cebu City News and Information ng adlawng Sabado, Hunyo 10, 2023. Ako si Ramila Yuman. Ug ako sab si Jinky Rosit. Daghang salamat mga kasugbo hangtod sunod semana. Dinilang sa Kasugbo Updates.